ginoo guys, bunot mampud. Tilan, dara ka mong pwesto dara, bunot-bunutan. Naga mga top. Lagi ko anima. Tapi kasi kakuan, ginoo ko. Tilan. Wow, bunot-bunot. Kin, ato na nakin kay mabasa ka kin. Hi guys, good morning. Matung buntag na tang tanan guys. Lain na pang adlaw, lain na pang video. So maningkakay na punta. Ikasikan din na ron sa mga paningkamot. Ikasikan din na ron sa mga sideline. Yung mga racket sa ta guys. Kaya wala namin nabilin sa mga kandila. Pangkabuok, anam na naman kapak. Madyo lang magnay mula bayda ni rong maligsag kandila. Kaya mudugang pata. Marong lami na mga kuantim po yan na. Tata siya yan, nakakuha na siya yan, naka-ready na. Hindi pag amang ready na po miskin-kin luha rin. Na all. Kugihan ka dyan yung assistant guys. Nakakugihan buyag. Tara nga kin. Ang arrange na midaris ang mga kandila. O diya guys. Kuha na laman ni katagsing ko nabilin, duha. Duha katagsing ko. Diya upat katag. Kuha na nga duson, moran lamag kuhod. Kadagka Stila ng tagdos guys. Ari na mas tag-5. Pagdudag ka, di pa magmahay mga kalag. Ha? Napada na. So guys, nakoy ice water, nakoy juice, nakoy soft drinks. Kasi mo palit. So guys, ang paadyon sa kudarig tiwas. Yan na, paadyon na Kuya Kinkin. Di kata sa tauran dari, sa tauran dari guys, kaysa mo bunag kag uwan. Ginuko. Tauran sa namo darig kuan. Good. Guys, nahalina na mi. Ha? What did you halin? Halin ang taong mabuwak ni nanay. Ito guys. Nice ang mabuwak guys. Ni nanay ito. Halin na nas sa mga flowers. Pag guys, nahalin na ako sa tag-jis. Then namin nabilin upat ka buok. Mato pa hatong gidaghan ba? Ani dugangan na guys. Kaya upat na ramay nabilin sa tag-jis. Mato pa hatong gidugha. Sayang. Shout out ni sir. Arang kadzuka sadzo. Shout out ni sir niya. Arang kadzuka sadzo mo. Duty ba? Ano na sir, mo sideline sa dang vlog ba? Hi po da sir, ano pa ka sir ka? Dai may. Grabe sir ka maudin. Kandila mo diha, kandila. Grabe nga na sir, rigo shanting koan. Ay sa kandila gon. Palitin din mi tanan. Gon. Tangan. Palitin din mi tanan kay kailang. Nay tag 5, nay tag 2. Nga ni may kabibo basta ini ka na last day nagka-dos. Ini ka-dos magkabibo na. Asa may imagon tag-dos tag. Na guys, di ako yung mga kuandare sobre para sa magpamisa kin sa toy mo hapit. Hapit na mo dali day ugma na man ma-upload hapon ni ko eh. Ugma pa na ma-upload. Late ipangkat naman lang ikuan. Shout out kung kagawad guys, arang kagwapa sa bangatan pansin. Mo ya kagawad na tus tutong kam. Sama na iwan. Nangumpra naghang assistant to ah. Dali na. Asa ka na motor? Ajo katabok ka na motor. Yan guys, nagsuwat na mi sa mga kuan ngan sa mga kalag. Mo diha. Anak na mos dapit nga malinaw. Kuwat laman mo diha kay anak pon mi padung tanan. Hindi tawan po mo sila padung. Di ba, madam? Naguna-una laman sila. So, magkita ra gyapon ta diha, guys. Tanaw ba mo sa vlog? Tanaw lamang pud mo, bala mga spirit na mo. Magmisa na ron tatad, guys. Kuan, dari. Karangi Cemetery. Karangi Cemetery. Hala pang hinumdumi ng imong mga kalag. Kagahadya naghaagis diya. Anay pamisahan ron. Tito. Ang assistant ni Kung bati assistant. Guys, i-search na si Raghang channel. Pastilan. Kita do siya dadto sa mga kabuang. Asa na ko sa YouTube lo? Sa YouTube. Unsan ni Ken? Ken. Ken and Kim. K-E-N. Ngan mas ang mga chikiting. Ken. Nga, bata dyan. Apa man dali? Sinubasan na sa pong pamisa. 8. 7:14 sa mga alas 8 guys unang nga misa. Kamay assistant na ha. Dan kong baon nila guys ya. Kim matay kong baon nila sa Papa Gabriel, Kuya Gail. Kim yung mama. Uli na ikaw kay na daghang akot dan ikaw. Uli na ka. Bye bye. Bye bye be.
Ligo ikaw, karong mut. Ha? Mga ta guys, mahaw. Atan ko na ilagluto. Ugap yung sudan nga, adobo. Adobo guys yan. Adobo. Mahaw taninjo. Ginaw ko guys, bunot mampod. Tilan, dara ka mong pwesto dara, bunot-bunutan. Nag mga top. Lagi ko animal. Ha? Tagdira man na lagi na ra na. Para mas kin dara guys nang lut-lut ya. Patuwa na ako ay. Ano ba hapon ma? Hapon ba ito? Di, ito ka. Tampon ko na bighabo guys. Tilan, ibunot kami. Ano mo ganiha guys, dugang ko ganiha guys, ang kupat. Napo nagahalang kuan. Ay nabilin sa kupat na laman rin nabilin guys. Kaya napo naman balikan na ng kuan ganing dugang man ko. Kaya unang ning dugang man ko kupat. Kaya na may impact. Tapi kasi kakuan gitu ko. Tilan. Wow, benet-benet kin ato na nakin kay mabasa ka kin. Pero kailangan bi. Nagakuan guys, oy. Wala na, Nay. May bata na sila guys, ya. Tago. Ha, ginaw ko guys, gabunak-bunak aguan, pasilan. Tugnaw na skin-kin. Gabunak na aguan, ginaw ko. Grabe kuwan guys. Ha? Bunak-bunak. Pagtugnaw na yung taon guys, ang mga kuwan na rin mga kauban. Dapat po kong itugnaw sa dilawan. Laban pa rin. Tingnan na kami guys, managlayin sa arong ka. Kuwan ka. Kamamiso ko na yung skin-kin. Kuha na. Guys, mga nagkats ako dari sa hang lula o hang lulo. Side sa hang papa. Sorry ay, go diyo sa si Sosoban. Kay Kore man hang lulas daga pa. Mana hang lula guys dia. Namatay sa 1995. Yeah, guys, ang lula. Gaudiusa. Gaudiusa. Na guys, nagkats ako. Ipatong naman sila sang lolo. Alam sila na duha. Guys, puro ran ni mga kaliwat nga dari dia. Mga susuban. Ang kani isuon ni sa ang lolo. Kari dari. Nagkats ako guys. Para sa ang lolo o lula. Na guys, nagkats ako sa mga buhan, kalululuhan o ang lula, ang lulo, ang lula. Ito ba man yan? Guys, ato sa ko dato sang igagaw. Si Anthony. Dari to dapit na ino. Anthony. Kang lulo ug lula to man dadto. Guys, ang igagaw. Side sang papa, masusuban. Ang kasama pa, ang kalisdanan, ang mga pagluto. Guys, dana guys, ang igagaw. Anthony. Guys, mo ni arang kasaud nila sa Kuya Guy, ni Kuya Kinkin guys ya. Magway pa man sa namatay das.
June 17, 2018 guys. Nagkapag Mingon sa Jesus ngadto sa iyang mga tinun-ay, ayaw kamong kaduol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahayn adunay daghang mga lawak, ug wadto ako ang pag-anda mong dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko ta kamo sultihan niini. Ug atuan ako dito makandam na dapit alang kaninyo, apan si Tomas mayon kaniya. Ginoo wala kami mahibalo kung asa kapaingon. Usap sao na namo pagkatultol sa dagat. Guys, ako na rin sa gigagaw diya. Ha? Oo. Ang lula to, ang lula, ang igagaw, ang nadagkatan. Ito na pagkus. Ang lula na to. Ito na dapit ikaw uyang no. Ito na dapit guys. So na to dapit agkang uyang, kang uyong ha. Agkang ang sang magwang guys. Naturas na kang kurus kay waman sila diha, to man sila sa Manila. Panglubeng. So ato na ko sa kang kurus mo dagket. Pati ang pagmangken. So guys, daro ko mo dagket sa dakang kurus dari dia. Kay nadjuk man sila sa Manong, to man sila sa Manila. Silang tulo. Habis na mamatay dito sa ospital. Murag duha na lang kawaki wata pirma para mamatay. Nagpahilog sa parit. Pag umahilog parit, kaya ko na mahanap yun kay manugon man. Niya ako na napay itugon kay habis na mamatay. Niya ba? Nagasuway na mo pa. Napaong di. Manugon o ningon at manimasyon. Katrin ako itugon padre. Nagpari na ako kamay. Kini kamatay na ako padre na akong pamilya padre ipasunog ang akong lawas na ipag-cremate ko ba mo ko ningo pare o sige cremate ka na yung lawas pero naapa ko lang itugon padre no kaman kanang akong lawas pa akong apo padre nga itunog at to ipalubong padre sa Sindihi tumaho to. ano ba ay asuran o ipigin pa kana o asa ayaw dito sa ministeryo padre mo ko ningo ang pare ka nakamat ko mas small Insya mas maayo ka na ito small padre kaya aron pirmi kong duawon sa akong mga anak. Kaya kung ari ko ng sementeryo, ang potong mahinumdong sa bagiyang mga anak ko no, muduaw sa sementeryo. Sinuod ba yun na? No? Kung sementeryo, tingnan ka ang mga tao na nianhit ni pagduaw sa ilang mga subon na namatay. Kung dito small pa siguro na yung mga patenglarwan, kung kada simana siguro ka dito ka. Na, pinindot pa po dito. Pero di man mahitabo na to small ani mo dito. So mga na simbahan na dapat Kamanong, kang Sam, ug sa anak sa manghod guys. Ang isa. Ang tulo. Ila na kay waman na ilang lubong to man sila slagzo. Sa aning lola guys, side ni nanay Patrocinia di Aton. Kanang di guys, Duitis. Ang lulo Aton. Hanggang uyong ganawa man nagizahang lapida. Dagto. Dari naman ko dagget. Kanina, buntag niyo mga liminister. Padre, gamay ang natong naningban sa padre ko. Di ko nagiyari sa sikas. Kaya daghan ko sa sikas. Dili, gamay na tayo. Lakong gina sila. Ayaw ko kag-uulong gamay na manisa. Nagtuo ba dahil tagway mga patayron na ni apil kong simba. Ha? Wala mo kapati. Wala may bugnaw-bugnaw din yung sila. Ha? Wata makakita nila pero wata kalibaman ni apil sila simba. Ha? So muna nga, dapat ipadayon din nato ang atong paghandong alam nila. Kay ang ato mga pag-ampo alam nila, di lang baya sila may magkrasyahan. Kita po nga nag-ampo, magkrasyahan po sa Ginoo kaya pag-ampo o sa man kabuhat sa kaluoy. So muna nga, ipadayon nato ang atong pagpangayupo. Kaya dili lang unta panahon sa kalag-kalag nga mag-ampo pa nila. Kung dili, sa matagtag daw sa itong ginabuhi, i-apil nato sila. Kaya ang grasya sa Ginoo, dumidya sa itong pag-ampo, iya yung ihatag sa mga nangamatay, ilabit. Guys, sa glass nga duawon tilang lang. 2019, nagsunod na sila manong no? Maria Lisa. Yan guys, ang igagaw. Maria Lisa Baang. Humana may panuaw guys, nila tanan. Humana naman primida to sa mga sideline. Salamat ng taon ka na hurot. Taniag pag taniag pag kalibutan.
Last na ron nga misa. Morning guys! Morning! Karon ako makatiwas og video sa katong ahang kuan gapon guys kay wala ko ka video gapon pag panghipos na mo dito pag pangahurot sa mga kandila kay grabe nang daghanag tao pagkahapon. Mo to nakuwang gyapon ang mga kandila guys. Wala ko kay baw pila na tanan kay nagdugang-dugang naman ko datuog kumpra. So gamang ginan siya gahapon tanan guys. Among kakuanan kay apil na tanan hang kuan sa kandila sa katong puspuro mga kanang sa patong uban. So agamang na hinlo na to guys is naadjud sa mga sa motor. Okay. So guys, agamang nahinlo gahapon tanan guys is 1,850. 1,850 guys ag amang nahinlo. Ang nahinlo di ay amang. So amang nahinlo ni Kinkin is 1,850 sa dapay sinsiyo dari naadjud siguro ni guys sa mga 2,000 na. Yeah. Sinsiyo guys. Napay ballpen. Ulo si ready dyan na guys. So nagadad siguro nes mga duos. Ay pa naipon. So mato guys, aga mga ginan siya tanan gihapon sa among candle. Dada pa posporo, day mga day biskwit opod sila na nga. Day biskwit, ice water, day mga kanang tong mga ziso. O day mga soft drinks. So muna ni tanan guys, aga tang ginan siya sa ateng kuan anes kuan guys kanang punuan. Puhunan. So muna ni aga mangginan siya guys, 1,850. So kani guys nga mangginan siya hapon ni si Jang kanang kumpra dari ug kanang mga basic needs ra gud guys, mga kape, asin, sentral, blood sugar, ug kanang shampoo, sabon nga na ang kumpra guys anong nako ibutang tus tindahan sa mga makain ginagmay. Jo ani pa ba. So kani guys ani ikumpra unja tus kanang merkado. So pero na lain na patong vlog hang ikuan guys kay arong kuan kay taas naman nga vlog apil na hagatong pagpaninda dani sumurod na kaluda pag guys gahapon wala ko ka wala ko ka video pag abot tar kay grabe na jang kapuda nakatug adto ko sa guys pag abot na dari adto suka pag man kun higda nakatug jud ko ang kuan na ngani malagi nimo sideline tay ngani man kamot ta guys kinanalagay mga jo na tag mamiso atang mga chikiting mga kuyas need naman na hilagbaon kada adlaw. Silas kuya mag kuan naman nagbaon padadan nagbiskwit ja maikag man pud sila guys ug kana bitaw nga sa eskwelahan maluoy man pud ta manang pabawnan gazid di kuya Kinkin ng sugay gail man kamot gazid ta ngani gazid ning nanatay anak so maning kamot gazid ta manadline gazid ta guys kay lisod man pud ug dito mo sideline nagatang anak naglaway dito sa mga batang nay makaon jag sila way makaon so ingana jud maning kamot gazid ta guys. So mara to guys sagahang kuan vlog rong adlaw nga mo na ni amang ginansya sa amang ikaduhang adlaw nga rakit. Sumawahin na kasi upload November 3 na ma-upload guys karong adlaw kay gapon ni dapat kaso na late man lagi og kanang kuwas adlaw. So salamat kanunay sa inyong pag-uban guys. Thank you so much sa inyong pag-uban na mo sa mga kada-adlaw nga vlog nga mangi-upload sa mga YouTube. Salamat ninyong tanan guys. Salamat sa inyong pag-uban. God bless ug amping mong tanan guys. Inyong kanunay pud nga mga gimbuhatan diha ug sa mga gani mo karon daning suok sa kalibutan amping tang tanan ug God bless na tang tanan guys. See you tomorrow guys. So mao ra to ang mga vlog rong adlaw sa mga dito nga pagpaningkakay sa mga rocket sa mga sideline. See you tomorrow guys. Bye. Mapalitan na hilag ice cream guys. Bye guys. We love you.